Sa kusog adunay responsibilidad, sa liderato adunay pagpaubos. Kalalakinan nga gitawag sa Dios nga matinud. Men's Ministry, pili lang usok sa lawas. Sa pagkasing-kasing nga mo salig sa Diyos sa tanang oras. Amahan, bana, igsoon, alagad. Sa mata papel ang karakter ni Kristo makita judaya. Sa trabaho o panimalay, sa lihom ug hayag. Ang integridad maoy tinuod nga bahandi ug gahom. Kung ang kalibutan mo mingon ikaw ra, ang pulong mo ingon isalig sa Diyos ang tanan. Kung magawatan ka sa responsibilidad, ang Ginoo maoy imong kusog. Ang tinuod nga lalaki, muluhod una sa Diyos. Men's Ministry, kami mo barog upan sa pagtuo o kamatuoran. Dili perpekto pero andam mag-alagad sa Ginoo sa tanang panahon. Men's Ministry, padayon lang sa dalan nga matarong ug hayag. Kayang among kusog gikan sa langit, ug si Kristo ra gyud ang among giyan. Dili macho ang sala, dili uso ang baka. Ang tinuod nga kaiso kahadlok sa Dios ang tatak. Kung matintal mo barog, dili mo dagan palayo. Kayang grasya mas kusog kaysa bisag unsang kaaway gyud bro. Lipi na agi sa ehemplo, dili sa kasaba. Panguna sa gugma, dili sa kasugo ug kasaba. Giingon sa pulong amahan nga matarong magpilit ug parlodon nga pagtuo sa sunod nga henerasyon. Ginulig unang kalalakinan, hatagi kay sugo kan alam. Nga manguna sa panimalay ug simbahan. Uban sa gugma, pagtuo o pagpaubos kanunay. Men's Ministry, ayaw kalimti ang imong tawag gikan sa Dios. Bisan mahulog mo ba